Yapay 2972. Hello, morning. Mangbuntag board. May butag oh. Kanang kini ako lo board na tunong ni board ito ba tulo ka Pilipino nga ito sa ina. Oo. Pero doon mo ko'y pundok sa mga relihiyon diri sa ato. Nag-justify man nila ang China. Aha. Ang pagbitay ko no, dili ra man kuno to kay nakasala ang China. Kaya ang gibitay ko no, makasasala man. Kaya ang una ko nung author sa pagsilot sa mga taong daotan ng akong Diyos nga amahan. Kaya sa panahon ko sa una, katukon ng mga tao nga lampingasan, mga way pagtahod, siya may nagisugo nga paipailhaw ng mga tawhana. Kung nailhaw magito mga tawhana mga daotan, boss, no? Kumala ito na hibawan. Kada ko nung sugo nga, ayaw pagpatay. Dili ko na mao. Ayaw ko no pagbuno. Ayaw pagbuno. Kaya kanang pagpatay, kaya yung pagpatay, kanang itong sundalo, gumat, makasala na sila. Kanang pagbuno ka na maging makabuno ta? Oo, marang murder kita, murder. Oo. Kaya ugmo ko na nga, makasala ta, wala na yung sunod ng pagkasundalo. Kaya pinatyahan na yung magdita. Kanang ko na sugo man sa gobyerno, i-justify man ko na ang sugo sa gobyerno, kaya matod palig ko na si San Miguel, gadala ko ng espada ko. Unya, basta daotan lang ko nga tao, nga justified ang sugo, okay na ko na siya. Kaya dili ko na walaon. Kapuros daghan ako ng mga daotan ang mga tao din sa ato. Sa China ko no, dili ko sila di sila gusto nga maghitak ang mga drug lords o mga kinabutang drug couriers kay mga ngilad man kuno ng matawhana. Nananguha sila nga masumpo gyud. Sa China doon ay death sentence, doon na pag-ingon nga life imprisonment. Kanang life imprisonment makatong dili ra kaayo. Pero kung ihawon ka sa lethal, mo nagyud ko no toy kay tagil mo na magud ka kilo ng ipagdala. Kinilo na dili nag kinilo man tong ipagdala na dito gramo-gramo. Dili naman ang gramo kanila 500 grams kada kuno death sentence na na. Kanang kinilo labaw na kuno na. Dili sa ato gidepansahan po sa Romano Katoliko na ang pag-ihaw sa mga tao. So katong lima ka kilos ba, dili matawag nga inosente itong gipadalhan, kay 5 ka kilos na guna. Hindi punta mo ito nga, wala to sila kalibutan. Mao bitaw nga dili. Ginoo ko. Di, ilala may kag 5 kilos, may totoo, gramo-gramo lang ba, kay mahimo siyang inosente, nga gisok-sok raman, abi man ako na og kung sana na, sobre ra. 5 kilos, dili na masulog sobre, oy. Karon ang mga anak nito, mga igsoon ba itong mga tao gipag-ihaw, gitangag scholarship. Murang man yung nagpa-awhag nga. Sige lang kay ugmat patyon mo. Ato scholar ng mga anak. Murang may encourage na yung mga tao. Sige lang kay aron pa-eskwelahon ng ato mga anak. Oo, sige lang. O basak pagta, total. Wala mayong tumungkol ba, no? Secured ang atong pamilya ani day. Ang kaduha, kita lang ang atong nasod nagpakiluoy naman in town sa China. Igo na to. Nagpakiluoy na tang ayaw in town ng hawa kay. Dili mo na itong katungod, dili mo na sa Ginoo. Mura na kita namin gihimong hostage. Nakaroon di ugod ato kong balansyon, sala mo na sa naghimo ana. Gani kita, may gani ang China kay makaihaw kita, di man takaihaw. Sa ito ba, ang ato mga daotan dito nila ihawa. Ang importante nga dili kita nag-ihaw. Dito ra nila gihawa. Wala tayo labot. Nadinis ato kahitak ang kawatan. No? Nadinis ba sa ato basta pobre kano'y kawatan. Sos, death sentence kanay uban. Asay life sentence ano? Noon na po gagmay rapod. Makakawat ka diri ang pobre makakawat og tag sa kalibo, 2,000, 10,000 sa gagatos kalibo. Dako na nagsintin sa board. Pero kaning senador, congressman o kaning mga general, wang may preso-preso board. Minilyon. 130 million. Dollar pag yun. Ano, nalibog na ko ani. Sa una doon ay kanang plunder, death sentence pa na. Kanang 30 million, katong kang joke bulante, pastilan. 850 million to. Katong daghan pa kayo ng mga kuan nga milyon. Wala man lagi. General, Euro General. Sus, dollar man to. Kuha ng kuha. Kanang mga kuha, isos Ginoo ko.
grabe na sila kasi sila mo yung nag-auhagpot kaya doon naman po na sila bahin. Basta ang presidente ka ni boards, tulisan, down to janitor. Ano, hindi liyam na siya makabuya, gaing man dyan, ikaw di ay. Ikaw di ay. Pusa ka nang nakapat gunob sa atong national board ka ng mga politiko board. Mukawat mo tag 30 milyones, tag 20 milyones. Kinsa man ang kwarta-kwarta bina sa atong nasod. Ang dapat ana makapahimulos sa mga kabos. Pero wala man taon makapahimulos sa atong mga kabos kay naaraman sa mga adunahan padong. Wala man sentensya og sila. Naman nga akong gusto unta kay kining kuan grupo sa Iglesia ni Cristo nga nito nga si Jesus Diyos og tao nga matuod. Duha man ka klase na Iglesia ni Cristo. Kanang Iglesia ni Cristo nga si Jesus Christ dili Dios, anak ra na siya sa atong Ginoong makagagawong sa kalangit. Anak ra na siya. Pero ang makinaadmanon gud ang labing hari gud ang tinuod nga Ginoo ang Dios nga Amahan. Muna usa ka Iglesia ni Cristo. Ang usa ka Iglesia ni Cristo agiyag kanang ilang pastor kana si Pastor Parangan nagaingon nga si Jesus Cristo Dios og tao nga matuod. Mao na siya nagsoldi nga nag-justify nga ang atong Ginoo. Usa kuno mo yung nag-justify nga ang pagpatay sa tao nga mga dautan, pagsilot sa mga dautan. Dil okay ra mo kaduna kay doon na may tumong ang pagsilot. O kanang Katoliko ang ato dili man. Ang Ginoo ra man kunay doon na katungod. Alam mo na unta magdebate ni sila dire sa plaza, dili dito sa Boulevard. Kaya ka na mga tao maatos Boulevard magloling hayaw mo na. Kaya ari sa plaza, kung doon na tumong o katuyuan, sa tambong ka niya. Monumentong Rizal. Monumentong Rizal. Dito? Sa kiosk ko lang. Kiosk ko lang. Pagdebate unta ng duha, ron makita ko na ito, mabarugan po sa Romano Katoliko, sa Ginoo lang doon ay katungod, mukuha. O barugan po sa Iglesia ni Cristo nga pag-auluhan ni Parangan, nga ma-justify na basta gobyerno, mo papatay sa mga taong drug lords, plunderer, sa badiha, no? O muna nga, nakadungog mga ganun Romano Katoliko, si Monsignor Manggiran, o kinesi Parangan. Padalag iyang defender po. Ilan po mga defender po nila daw, kisabay lang mga pampararam. Dalhan po nila daw sa kiosko, kaya daghang maminaw na. Daghan, oy! Minaw ko! Kaya may paminaw ina mga planderer, minilyon kawaton, wala man lang. Og mahimo na kanang tapika ako na agyod plantada yo ko brad. Ay sus ko, balod ko doon kay magbaho na kanaan niya doon. Sige. Mula pa ako po, salamat kayo, bay. Ayo. Alas 9:22 na. Nindot kaya itong ilisgutanan karon Birnes manggod. Long distance na. Ito na si Metalo. Morning. Hello, mayong buntag board. Britas! Ikaw salamat kayo kaniya ka. Ayos. Sa dili pa na board, katugaling na nawag gahapon, katong kinang. Akong gisubay itong iyang kuan, yang nalantaw dito at tubangan gyud sa imong giadto gyud? Yes. Oo. Dayon akong nasuta board nga catechetical formula tong giplastar dito. So meaning catechetical formula dunay gipang mubo. So shortcut ba kay katong tag-as mo gud ang uban. Katong related gi-sum up na. So katong 3 ug 4 nga iyang gimin sa verse 1 ra to siya bali. Usa. So muna to board then kaning atong gisgutan karon kitong about soldier gani no? About thou shall not kill. Doon naman goy kanang gitawag na to, for every rule there is an exception. Kaya ang pagkasundalo god kuan man na siya defense sa atong country. So kung reason gali defense sa atong country kuan na siya exception na siya board. Kanang giingon sa atong napulo kasugo nga thou shall not kill, referring na nato mga tao nga tungod kay ang Dios mo'y tag-iya sa kinabuhi, siya lamang mo'y makapatay. O na nga kung musugo siya sama sa Old Testament, valid because naman siya authority. Siya man may katungod mo patay. Para sa itong mga tao sa una yang gisugo nga kato. Katong tawhana kay nilapas itong sugo patya. Kana valid kay siya may buot. Pero ang tao gali may magbuot, morning na ang balao din atong gamiton, thou shall not kill. So kita watay katungod mo patay. Pero kanang soldier, exception na board,
sa ako lang gingon kay defense man ang reason ana na may tumong o yun ana. Pero og may tungod na gali sa og kanang paghat o impusar og death penalty, well ang atong simbahan sa ako na explanation gapon di na nako usbon mao na to board. So katulang na dunggan ako ganina tung mitawag nga iyang giingon nga to pagbuno kuno dili kuno pagpatay. Klaro man diri sa Biblia nga akong gidungaw, thou shall not kill gina siya rin. Kana pong buno sa akong nahibawan, double meaning na siya, na buno nga gibuno rin mo bato, or buno gyud nga patay gyud ang buti pasabot. Murder gyud na, no? Lipot. Board. So mao na board nga sa simbahan ron nga nung ni supak anang death penalty kay gipapa sa Dios na board sa kuana na siya sa adlaw sa paghukom nga ang Dios gyud mismo may mangunay pagpatay niya itong mga makasasala. Kay ginahuna-hunaan pod sa simbahan nga murag way klaro pod ang atong hukmanan diri sa yuta, no? Ako nang gingon kagahapon nga dili ta ka sure nga katong na sentensyahan gyud nakasaag gyud kay usahay lagi lisod kayo gid magud ta Dios gyud nga maka 100% ka nga atong hukom iho gyud. Kung ingon ana, dayon labi na kay gipahimugatan ang law nga tagaan jud og taas nga panahon ang tao nga mamausab kay dako ang kalipay sa Ginoo sa kausaban sa usa ka makasasala kaysa iyang kalaglagan. So, kana lang board, daghang salamat. Dagang salamat, Veritas. Karong tao tanubalik ta. Tay tres na. Sir, morning. Naunsa po tong cooler nga gisundan ni Veritas, Iglesia ni Cristo to, ipalusot pa niya ang iyang relihiyon. Ang tema diya og unsa ang isyo, maura na, dili na sumpayan og lain, si Lumberjack ni. Lumberjack ko ni. Magaling ako. Number 0920-4994-595. Di ba, Doy? Lagi. Ada pa ito 972. Hello, morning. Hello, board. Bayang buntag. Ibalik ko, board. Ako nag-text na ko ba? Sige. May nag-text na ko nga. Saman? Ako may iyang pa sultion lang diri sa radyo. Kay, ikaw di ay. Ikaw sige na kong tingog. Yan siya nga. Wa ko maanad ko no anang radyo manangain ko sige na lang kuan bahin ni siya atong kuan ko no board kanang katong pagpadala gali nato sa atong vice president dito sa China dito sa China nga naningkamot mo taon ang vice presidente nato naningkamot nga unta mababagan ang datong bitay dito sa tulo nato ka igsuon kay lagi sa kaluoy lagi sa pamilya nga ni adire. So, ang iyang buti pasabot board sa katong nag-text na ko nga. So, kana put into record na nga ang atong nasod nga dili di ay gyud kuno pabor anang hukom bitay. Kay wo man to nahukman man to nga bitay kuno dito. So, ato manggi padala atong vice president sa to pa di nato gusto tong hitabua. So, diri kuno kanang death penalty na to, niagi man taan na rin itong giundangan. So, naglaom ko no siya nga para dili ma-inconsistent atong nasod, dili na yun na ibalik ng atong death penalty. So, kay kung ibalik ko no nato na, murag ma-inconsistent ta no, sa atong pagpadala ni Vice President Binay dito. Imo man ay atong tumong dito nga nung ipadala nato siya, nga unta, mababagan ng dato, nga maluoy ang China nga bisag life sentence lang dili bitayon. So ingon na nga ingon siya nga hope nga dili ma-inconsistent atong naso dire kung dunay gustong ibalik atong death penalty din dayon laing bahin pud board murag ganina nakabantay murag hisgutan na kung naan ba to wa kay ko klaro ato then kisay gitumbok ato board asa ato kato galing na nag-text diha nga to nga atong latest kanina ra to before sa commercial before na ito yung nag-text nga ito before ba to nako nga iyang gitumbok kung kakalip na kay dumdum ato aga to iyang mura og nakasawi sa may tawag nato tawag to nga nagisgot og relihiyon manggaling so dili na magisgot og relihiyon ang gitumbok ato katong una nako yun ako wag ko klaro board salamat kay board sige bye